Pipila ka mga residente sa Cagayan de Oro City o sa Iligan City ang temporaryong hikling human misaka ang tubig baha tungod sa kusog nga ulan dala sa bagyong Verbena. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Standby. Personal nga nangulo sa pagpanghikling sa mga residente sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City ang ilang kapitan. Human ang sug nga bulog sa tubig baha sa buong lugar. Sumala sa kapitan nga alas 6 sa gabi diyang nagsugod pagsaka ang tubig sa Alai River ug mga creek nga nagpalibot sa ilang barangay. Ang Bugo magud murag ginabutang nato cash basin, no, gikan sa Mambatangan, gikan sa Sayri Highway from Alai, from their creek and their drainages diri gid gaambak sa ato. So expected nga nakita nato ang pag-ulbog yun, overflowing sa tubig. Sa video nga kuha ni Barangay Bugo Kagawad Chibong Guevara, makita ang kusog nga bulog sa tubig sa usa ka spillway sa Zone 8 kabag-asan sa maong barangay. Pipila ka mga residente ang wala dayon makahikling sa ilang mga balay. Kusog lagi kay tubig, mo among gikabalakan gabi kay basig dabi mo nung budako pa ba. Musaka pa. May gani kay kalos Ginoo maabtan og mga alauna ni baba ng tubig Usa kining kabag-asan creek dinhi sa may Zone 8 sa Barangay Bugo ang nakapabaha sa tibuok barangay kagabi tungod kay hapit na nga moapaw matud pa ang tubig sa maong creek nga maoy midagsa dito sa may sentrong bahin sa maong barangay. Sumala sa mga residente nga sa wala pa ang ulan, naapa kuno diha nga bahin ang mga bato nga mao'y nagsilbing dike dinhi sa ilahang creek. Apan tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, nakankan kini og nawas out na paingon sa maong creek. Dugang pa sa mga residente nga kung magsagunson ang walay ulan, malamatod pa kining creek. Mga 2 ka semana walay ulan, ugan ni siya, patay. Pero pag maulan, mubaha, perti pong kusuga. Sa inisyal nga ihap sa barangay, mukabat sa dulan 1,500 ka mga pamilya ang apektado sa pagbaha. Nagpadayon pa sab ang ilang damage assessment. Isang tuod, inato ang pag-ulbo sa tubig, walay kinabuhi na kalas, nalay na nga samaran, tungod kay nang hadlok na. Samtang sa Iligan City, 23 ka mga pamilya, gikan sa tulo ka mga barangay ang gihikling tungod sa pagbaha nga dala sa kusog nga ulan, epekto sa bagyong Verbena. Labing apektado ang barangay Tubod, din adunay 16 ka pamilya ang naapektuhan. Hinoon paspas man sab silang gihatdan og ayuda sa Iligan City LGU. Sa pagkakaron, hinay-hinay nang namalik sa ilang mga balay ang apektado mga residente. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, Juan, Mindanao.